Hi guys! Mayong adlaw ninyong tanan. So, maayo gihapon na to ang adlaw no kay bisag giagian og klase-klaseng kalamidad. So, naa gihapon ta nagpabiling lig-on og buhi unya. Isaulog ang bag-ong katuigan so which is 2022. So, magbag-o na ta. Nya, mga pid ta guys kay ga BE yuha ay kinabanhaan ka sa mga motor ba. Ngano ka kung motor po ibanha-banha. Usik-usik ra maggasolina no nya. Labon magpila-pila tong pag siniagi init pa nya karon ga 101 pod. Hago-hago ra man sa pabanha-banha ko na tong karsada gi. Barak-barak blah nya. Sa labon og ma kutdag gasolina pila na pod. Balas sila magproblema to. Ya, basta ako are mga on sa ta. Ga ginagmay ra mi guys, ga pansit ra si mama og sliced bread, chipon niya, coke. Nya, mga kape to, mga pila gitaron kay bugnaw ang panahon. Lamig ang tao. Musuri ka ato man sayang kay gubat na po ko 20%. Happy New Year din inyong tanan diha guys. Mag-amping na ta perminte kay mulagi katubang mantag krisis kayahon na to ni kay mabalik naman ang tanan ug unsay naguba ni Udit no. Ang importante buhi ra jud ta. Nya dapat karon bagong tuig man ron, hoy langaw. Bagong tuig man ron ato ang ilipay-lipay ang pag-abot sa 2022 kauban ang atong pamilya or kaila kay mao ra man jud nay mapagpalipay na to nga isa ulog ug unsay dapat sa ulog no. So mag-enjoy ra tang tanan. Yeah. Magginagmay lang good pod, di good pod na ibongga kay basig di mahurot. Sayang ra pod. Sa juang mga laag yaw. Puta na. Yaw. Hoy, basig may uwan. Basig may uwan mag-jacket good kay. Wala ko cellphone. Oh, wala na ko kuan. Kisas. Kaya itong dili ko, taliksikan. Hatag kong din yung gatas. Hi guys! Mama, init taog, ininit tubig. Kasa o kutsara niyo. Unsay nakaon na nimo naman. Ang grip sa mga kayo. Ako yung grip. Ay, dapat. Good kayo. Ininit tubig. Ang mukha. Ayo. Happy New Year. Gablad lo. Bibuha sila titina to no? Okay. Kanta man. Dito ka? Ma, gamay na tubig! Charge sa tuloy lang. Kung ba? Mang charge ta. Kuha na bitaw ko 14. Wala, ito mo na oh. Ade, bumura na doy. Ha? Gido. Mo na, busuto na! Nawa, awang tabunan na na. Lami na gabi pag tingog-tingog do. Happy New Year, wahi. Happy New Year.
Happy New Year. Dito Lauro dai. Ano to ka dai? Nganong banhaa mo ane? Ako ka dong. Nganong banhaa mo ane? Ha? Yo si Ongkoy. Happy New Year. New Year! Bibuha sila ay. Bibo kayo sila. Lang boy. Sagot mana ko na eh. Basog mana ka Dubai? Ay kape. Ah, dagang kape na. Dai video god para sa vlog nansa. Nansa gud ay. Kisay nangantare gabi nga bibo man. Naluba. Ayaw, Ming! Bulahan amo na karong balawiton ang tanghisis nga natawhan nakasito sa bilen magsayaw magsambahan sa iyang Pa, Kadagang sa ulugin. Kuru. That's basta kaon lagi ba mag alisto ka jud kaon. So mo na ho ang mga pato guys, ganahan man sila ng tubig naiga langoy-langoy ito ah. Oh. Kuru. Kuru. So landag na kayo sa mua guys no. Nakita na gud agbay sa aho ang udyoan no. Napod adto ta. Mo na la Manoy Sinte la Titina niya. La Timiling ato la Ingko. Nya na si Ingko na ibabaw na kita ninyo na si Ingko na kanina kani mo na si Ingko. Nya na mga tawo ng atabay oh. Busy kayo katabay na mo guys kay kuan. Lingaw pun mo no? Lingaw pun mo kayo ba?